our channel, guys. Andito tayo, guys, sa kalsada papunta dito sa kapitbahay namin. Nakita nyo yung golden photos na malaking yan. Yan ang landmark ko dito kasi ito yung nagtitinda ng mga plants na magaganda dito sa Bohol, sa Tagbilaran City. Puntahan natin, daanan natin, tingnan natin. At ito ay itong araw na ito ay mag-plant hunting ulit tayo, and today is yun, galing, hindi ko alam. Ha? Oh. Hi, Mom! Gusto man ka, Mamoy? Sige, kung labay sa imo nga grab, di mo mga tanong pinagakanan. Grab ko kayo, sige, pagkakanan. Ilang kayo matanawan na nila. Ang gagawas na ko, di mo nga. Atong imuhang kanang bombastic na dagko, imuhang atong kanang yun na okay, naglabay na ako. Wala, patang ako, kamang pakinadaganan siya. Kadigayan si Ma'am Lopi Maninda. Sa ay daghang Kasi- muhangyo, di ko man. Quite kasi. Ito, sorry, dili man. For your eyes only. Lagi, dagan siya kayo mo, Ma'am. Ma'am, kung ma-arrange to to, Ma'am, no? Oo, lagi. Wala Ako sa mo guot man. Ako i-arrange. Guot. Sa iyo naman. Maot man. Di, ma-arrange yun na lang yung area kay overlooking. Maot man pagka butana kay kanang kuan ba? Hindi dili man doon. Ato lagi i-arrange. Suli ko kusang adlaw. Lagi, magdakog tao. Ako i-arrange. Lagi, tinuod ka, matong arrange. Magwapa, Ano sana may bag daghan yang bago. Wow, oh. Daghan siya bago. Yun, siyempre pala. Ha? Yun. Kana, Maliit. kuan, rare na siyang Oo. kuan. Ano sa man? Kana, Fern din, oh. Fern. Oo, lahi lagi no. Lahi siya, mura siya. Murag baga, murag Musang- plastic. oh, baga niya, musanga siya sa umoy na. Tapi gagawin, ano ba? Daghan ko kayo grero. Dagko siya oh, dagko kayo. Giant kuan, papay. Ay niya kayo dagko kayo. Naunsa naman iyang papay oh? Kana na lang kayo. Iya, may papay siya? Dagko man ha. Papay niya? Oo, Ay, oo. nga. dagko kayo ng papay. Hmm. Dapat gagmay mo mo. Gamay pa siya. Mamanya mo yung sanga na siya. Buhay niya. Gamay. Hmm. Sa di kudla no. Oo, musa siya. Ang anak oh. Oo. Gamay oh. Cute kayo. Kana bitaw tag-iya sa mangrove. Unsa may ngan ano? Di po ka maulag yan naman, pero kuan ko na siya, classic niya po na siya sa kanang Murag fern nga. mga fern nga murag ka na Rare mga nga. cobra nga na. Oo. Parehas ra murag ka Mga linya. sawa. Oo, sawa oh. Oo, katong zipper. Maula Zipper, sila. oo. Maula sila. Anak, Ay zipper cobra o Sawa. sawa me. Gani wala. Dagko na kayo niya. Ha, siguro ako na ulit. Ako tong zipper yan na. Ulit. Ako kayo. Halin. Halin ka niyo. Dr. Ausa. Ay daghang nangitag cobra. Kasi alam mo na. Mga hurot na. Na sila yan eh, oh. Pala. Bata pa, oh. Kapadili yun. Hmm. Maliit pa. Di ba na ate ko naman na. Mubuko siya basta mudako na siya. Kamay pa man siya, baby Ang pa iyong man. ana di ay. Mm. Baby nga na. Siya ma mo ana jud siya. Lagi? Kani mo bitay og taman. Yan na yun. Kato ma'am, oh, katong scorpion, black ka scorpion. Uy, Very nice. lahi na po niyo. Ah, lahi na. Hmm. Palit po ni Dr. Ausa ni Ma'am Kanyati ang usa. Scorpion daw. Hmm. Black scorpion. Black scorpion. Hmm. Kakoy gamay ato ma'am, aw murag tupat ka dahon. Oh, nakakisa. Isipat ka Ano na. daghana ay ni ako oh, lahi po ni oh. Oh, lahi po na. Kani si Burley Max. Oh, nag-search ka ron. Unsa man na? Naa siya variegated ma'am guwapa. Kana huwag green grass. Unsa nga na na? Burley Max. Burley Max? Max. Max? Max. Burley Max. Ginoo ko ning mga pangalan lagi. Burley Max di ako sana do. Gamay. As you can see, it is now just Tanawa yan ma'am, variegated na iyang Burley Max. Oh, some naging inputs of when I gitan first unboxed this Oh, ano? plant, Oh, variegated na iya ha. how it Ano mahal ni iya ha. got to this side. Nagkuan siya, uling saon ko na pag. So pag-cutting siya.
Kanang mo propagate ani kana ra gud pud galing ko ah. Diyan naman diyan kanila. Kanang musaha nga mura na gamot. Oh, sipakon gud. Nana. Once is in soil, it Ako kay gatanaw-tanaw ko magkama tanaw. Yung tao, sana wala ay na pud yung Fishery bone. Saan? ako lain diha. Ano yan? Maun unang kuana ko Fishery bone sa ari-ari asa. Ah, yung ano? Kana Ginoo ko. Anak ka ni ama. Anak abang sa ni ang ang ganda ko lang. Ano kinadaghanan sa amo ah? Oh, kay mukatay man ang Oo, lagi. og dragon tail. Tibati ko. Mm. Dragon tail. Mm. Wala oy, ano ko ayo diri. Pastilan. My God, kay collection. Di apoy variegated nga gabi-gabi oh. Ang ganda. Dendron sana man yung mga kapit ko na color ko. Anak kay Kokola. Kani may yun ni siya green. Oh, lain na siya sa Manila. Ang sa Manila ang kagat. Oh, ikaw. Ano ko ani? Ang green di man guwapa ang green na raw man kay pagka ko dito ano. Yan ang green. Monstera, oh, dako. Ah. Ano, dako kayo. Stella de la Chusa. Uy, ginoo ko dako ah. Oh. Lagi. Uy, kumusta ka? Ano dako ah? Oh, look at this. Oh my God, this is deliciosa. Wow. Ang grabe namang dako ana. Isang buok ra. Ha? Isang buok. Ang ala di ka nakagid ang monstera. Oh, ano ito? Hasta ko tong Thai constellation man. Mudako mang jud. Ang Thai constellation lagi akong kitanaw diri. Kina ra man kadahon man oy 30 mil. Kay mo dito sa ko naman ito pag sana. Bagya na pud ako sila naman si Kitani. Si Kuan lagi si Maitilio na malit lagi ko nag tag si Kitani. Uy, ginoo ko. Sige, grabe kasi Kuan man grabe si Manpog lang sige like sa ako ang post. Ah, wait. Bahay ba adtoon ka? Alam niyo. Oh, kay paliton. Lagi kasi man siya pamalit ma'am. Kasi asa na lang siya manunong og mga hostess oh. Grabe ha. Eh. Ako kung mga suki kay mo siya nga susmit ari jud ko niya. Kay nag-post man ka. Basta mag-post ka adtuon gyud kaniya. Sa imo bagibaligya. Kano ra na like wa man na wa ingon man ko for your eyes only. Di man ibaligo pa ko mapul eh. Wa pa man ko mapul eh. Wala na pala tong red. Kung ayun ano? Red Congo. Oo. Wa na kuya mo red Congo. Wala na. Urot na pala. Oh. Oh, urot na. Ay akong gibalikan ron. Ah, hurot na mo. Mm. Golden. Emerald to. Mugawas na niya daw man at makuha. Oo, mukuha na to. Murag tricolor gihapon no. Style na. Pero ang tricolors kay tulo man ka tulo. Ano line ma'am na kay nila. Kani. Ano, wa pa kong palitan. Okay, pagyan ka ko. Okay, tapos na tayo dito sa kanya. Meron na bili na dalawa dyan. Magaganda. Papakita later. Magaganda na naman kasi talagang napakaganda ng collection niya. Yan. Ito, tandaan nyo dito sa malapit sa Blood Compact. Okay, let's go. Proceed to another plant hunting sa another place of plants. Of course, places of plants ang ating tirada today. Okay, let's go. Okay, let's go. Okay.
750 ang usan nito toy. Ano ta sutat? Kaning ngani? 750. Meron na pa hangyo. Napay hangyo. Wala hangyo? Oh, people. Hmm? Video mo parte sa Oh. Mayo ko to. Gwapo mga tanom dire oh. Kani baligya po ni? Wala. Wala man gutong yung mama. Ayo. Aya. Yung tubo nito sana usan mo. Kana ra? Kana. Dili ay. Dili? Murag wala pa pud nay kuan, mao nay mother plant man nangayo ganda may ana na poy amo adto gamay. Kurso na tagod niya kana. Kana lang gud. Pila po inyo palit ana og kuan. Wa ko kay bora ba. Kamu gud magpresyo na kayo magbaligya. Wa pod mi kay bapod. Kani daw 750 ni ang gabi-gabi. Napay hangyo ni. Ay wala hangyo. Wala kay painganan no. Kani. Wala pa. Wala hangyo kana na. Ina kayo uhoan to, gagmay patong hoa na. Ah, Napay gagmay. Gikan man po na naho ang kuan na ba nya pagkasakit. Ang mother plant. yung gusto niya kani eh. Kano yung gusto niya dako-dako na ba? Kani ba dako? 750 daw ni. Kani oh, nay ano may mga singit ano na oh. Ito gwapo oh. Sipak wala lagi maatubangi og sipak. Kani oh, gwapo. Trabaho god. Gwapo na oh. Apay. Na siya sira sa ringit pa oh. Oh. Nanay motorok na pa. Ay, nalitaghan na eh. Nabili mo diyan? Kanang dako ba? Kani. Oh. Kana to, kana. Kana ko no. Kana. Kana ang gusto mo, ayaw mo yung ano, may Oh, tubo kani na. kaya. Ah, kana kay dako. Wala may hibaw siya ni doy. Kani daghan man ano oh, daghan po. Kana na lang kay mas daghan. Kana. Kani na. Kani Kani na na lang lang. kay kana. Kani na lang kana. Kani. Ah. Ah. Kana og na lang diha doy. Yan, dyan. Okay. Tagbilaran niya. Oh. Kay mo ato ay man sa kuan galing kay gipaagi ni diri bawal man ni sud. Lagi wa man ni kapon. May orchid pa din, ha? Na. Ha? Ana may na. Kani, baligya pod ni. Inay. Baligya pod ni. Ha? Baligya pod. Balo. Kuan na agkaraan na orchids na. Oo, baligya niya kana nang. Murag dili na niya ibligya ay kay Ah, dili. Ayo. Kani yung mga ano, kani baligya pod ni. Oh, Pila? napay kini oh. Hmm? pero kana dihan kay kuan. Kana gusto nila to, kana na dia. Man butang karaton. Pila man ang baligya nito toy? Ah. Pila baligya? Pila baligya niya? Kani. Si mama no pabuta na. Oh. Ay man gihoa. Pila? Ay hoa to mga tag 500 dito mo kagagmay to mo kay naa ko'y kinadagkuan. Sa una pa pila na ron katuig. Aho man pong bata ang palit tag 500 hong. Baligya, pinikan. Kay bangson kayo tagpila. 500 to. Kanaw mo itong huwangan to og kuan. Dagko nang. Naay kinadagkuan pero di mas mo ang ito kadagkuan. Inaani parang gagmay pa. Oh, magbuwak di diyan. Karon pa ko. Oh, ana ra po di man na mubukhad. Ingala ra pod. Pagbukat niya, ano siya, mag-lips na siya. Dili siya Dili. mubukad Dili siya lagi. mubukad? Ingala ra. Malawos lang na siya. Ingala ra gid na siya. Oh. Wala po may kabalo pala presyo. Katong to dito. Ay, ngani ko pa. Kali ba? Kali. Pila ni do? Oh, balo anak. Siya kay Oh, balo. pud ka kabalo. Oh. Ikaw ha, maglista ka ha. Kaya ron ang gani mo palit, di halin. Bitugon lang man siguro. Mao man din ni dagkag tanom mo. Siya. Ha? Na, gagmay na. Ay, naigagmay, naidagko. Ato may dagko. Ship ani, naidagko. Mao gyud toy murag mother plants kay manlupad man ang iyang kuan god. Malupad. Kanang naaman na siya murag Ito mo ni motorok. ano niya ang pamabin. Mauna. Na siya black na ano, kabi oh. Oh. Black na ba? Ayun. Kana, di ba gusto mo yan? Oh. Ngayon lang, gagmay mo na. Naman mo pinakitaan dito nga dako kayo nga yung ani. Nga mo idako, inganan na. Kanang dako. Itong bata itong Asa? Ah, 500? Okay. Sige. Dito tuan ni Ondoy.
Paul, yung mga doon. Paul? Baka may panginaan ka. Ang tama na. Ang kanino na ni ma'am. Oo. Wala kung baligya ang taman tujod. Ay, te. Ha? Katong sa wala pa na siya nakuan pero mahangyo na na siya ron. Ang dami iyang dahon. Ayun na. Mm. Yan. Punta tayo sa Amarela. Dinalikan talaga natin yung display ng mga malalaking plants. Okay? Yan. Papuntang dagat ito, guys. Ito, may mga resorts na dito. Ito na yung Amarela. Ayan. Pero tayo, pupunta tayo doon sa Baybay. Baybay ang tawag nung nagsasabi sa atin ng instruction para matuntun natin na sa Baybay talaga. Baybay means dagat. Doon daw naka-display yung mga malalaking milyona. Kaya tingnan natin ng matunghayan. Ito yun, guys. Dito tayo galing nung isang araw. Wow. Ang ganda ng dagat. Very nice. Hindi, mangutana ka ng mga namaligyan, mga tanom. Yung mga tanom, mga nakain nga na bitaw. Milyona. Asa daw? Dili? Diri siguro? Ha? Ano daw? Asa? Sa right. Asa daw? Mga tanong nga dagko. Da? Kanang mga sama sa mga bonsai. Dili ka ng mga... Milyona. Mga Kanang mata ka? dagkog dahon nga milyona. Mga ano? Ang milyon na? Oh. Wala na, sir. Ari ka. Di ka Asa? ng... Kuan, sir. Kang Dulo ko na sa hindi kalihat. Saan banda sir? Ari mo again eh. Pag ako, wala na ng kuan, kanang chicken, o kanang chicken ati-atihan, Oh. unong dia. Pangutana mo ila ni, asa dapit ang balay ni Inday Kalihat. Kalingat? Kalihat. Kalihat? Kalihat. Inday kalihat. Di ay diri, naman darito. Wala ani. Wala ani. Wala di ay diri. Wala ani. Kanang mga namay. Okay. Bago siya na-stack room na. Ah, mao tingali ni giingon. Na-stack Inday kalihat. Thank you kayo no nga. Thank you. na, sir. Mayroon niya pa. Wala mo ha, wala. Oh, pa left ta. Okay. Kita mo chicken ati-atihan. Unong mo dia, kay naman ay tindahan siya dia. Ah, okay. Salamat, Mao sir. din na. Ang balay niya sulod gamay. Okay, Ah, thank you ha. Salamat. Wow, ang ganda ng dagat ngayon. Oh. Very nice. Balik tayo doon dahil hindi pala dito, guys. Sabi bye-bye ang description. Pero meron daw doon tindahan malapit sa chicken ati-atihan. Yun, doon tayo titigil para itanong kung nasaan ang bahay ni Inday Kalihat. Ayan. Doon. Doon tayo magtanong sa chicken ati. Oh, thank you kayo na nga. Thank you sa'yo. Thank you. Ayan. Bait naman siya. Bait niya. Ayan, may ATM pala dito. Okay. Just chill in. Yun. Ayan. Wow. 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 Ano ba yan? Parang roller coaster. Wow. Uy, may mga awat ng mangga. Ala. Ala. Kapit with tamay. Uwi nga. Dahan-dahan kapag may tao ah. Ayan.
Chicken ati-atihan nasaan? Sa left tayo na. Left, left, left. Okay, sa left tayo. Left. Okay, going to the left. This is Libaong, Barangay Bagsakan. Yan. Ang laki ng Libaong nga. Laki pala talaga. Chicken hati-hatian lang. Saan dyan ang ati-atihan? Chicken hati-hatian. Ayun. Ayan. Chicken hati-hatian. Diyan daw tayo magtanong kay Inday Kalihat. Saan dyan? Ma'am, kailan mo ni Inday Kalihat? Ato yung may, sunod mo ng kwan ma'am, kanang iyas with apartment. Kani ba na ikon? Sunod ani? Oh, sunod lang muna. Ah, sunod ni? Okay. Apartment, yan na bonsai. Oh, sige, thank you. Salamat kayo ha. Okay. Doon daw sa may bonsai. Saan? Doon sa... Diri? Eh? Kani? Ah, diara. Yeah? Kani. Musod to diyan? Oo. Okay lang musod Yan. Okay ra siya ali. Okay ra mo sod dire? Okay ra mo sod? Ay. Hala. Ay naibonsay diara. Ayaw, Yara. may milyon na doon. Ayan, Inday Kalihat. Ayan, dito pala guys. Natuntun din natin may bonsai. May mga bonsai siya dito oh. Ayan oh. Dami niyang bonsai. Oh, you see that? Bonsai? Ha? Ang dami niyang bonsai, Papa. Ayan ang milyonan niya. Ayan ang sinasabi mo. Okay. Pa oh. Oo. Kasi grapes oh. Nagkasaylo tamo ni Game mo. Ayan. Ano ba itong kinuha mo? Nasira mo ikon dia. Nangutan na sila og na ba kay. Nami, Black Cardinal? Wala ma'am. Ah, wala di ay. Toy kuan. Ha? Sama. Sa bye-bye. Pila yatag nimo? Sila kabok na imong black. Upat gagmay. Pila may bigyan nimo? Ang milyon na din niya. Ang milyon na oh. Ikaw. May baho pisyo eh. Oh, eh, ang banda mo. Ayan guys, sasamahan kami nitong nagtitinda ng milyona kasi ang gusto ko namin is Black Cardinal. Ngayon, sabi niya, meron siyang kinontak na pinsan niya. Sasamahan kami dahil hindi namin matuntun kasi sabi nung nag-instruct sa amin bye-bye. Kaso mo nga lang yung tinanungan namin lalaki ngayon, dito kami tinuro. Ngayon, babalik kami doon. Hindi namin talaga matuntun yung lugar kung saan yung Black Cardinal na yan. Oh my God. Ayan. Saan tayo dito? Balik tayo doon. Ah, iba yung direction ng pinuntahan niya. Tayo eh. Iba yung sinasabi nilang bye-bye. Diba? Oh. Ayan oh, Aquarius Hardware and Construction Supply, daanan pa. Iba no? Kasi Tingnan natin God kung okay ba lang ang ano. Di. Ayun, marami siya mga pala tanim. dito. Wow. Marami mga ano pala. Kaya tatadili mo katuod kay kuan man. Private. Ang gi-instruct sa amo, katungkuha nga gate nga villa unsa to? Augusta ba to? Bilya, Emilia. Ah, Emilia, oo. Anya, kaduha na bigbalik diri adtong sa adlaw dito sa Amarela. Sa Marila. Ano nga Amarela man mo? Mo may gitudlo. Para Mo may man ang gitudlo. sulti. Bye-bye sa Amarela ingon man.
Mo man. Nya nami gipangutana sa Amerela nang mukanaog lalaki. Ingon siya og adto mo dito ila ha. Kanang makakita mo na bonsai. Bulsa ati-atihan mo tong ingat kami. Ay, gaganda. Dagan mo ka sa black rin mo. Oh, tulog na siya. Mahal deh dito nga. Oh, dito. Barato dito. Dito mi, ato domingo dito mi. Mahal, oy. Milyon na sila. Ang ilang milyon na bitaw ma'am no nga ang kada ko silang milyon na sikan kon man sa milyon na katungtuan niya motoy first hinog gyud to. Kita kasi milyon na dito. Oo. Motoy first class gyud nga milyon na. Kanang puwa-puwa. Oh, puwa, di man ani mo na. Kani puwa og petals mo na first class. Kani siya mo na segunda. Kana bitang green emerald o red imperial. Oo. Segunda na sa milyon Red na. o Pero green. mahagya po na sila. Mahagya po na pero a little bit lagi difference. Pero ng mas 1,000. mas kuan gyud tong puwa no. Puwa. Pero mao kami sa klase uno man ni sila. Oh, Uno man sila. Mao ni sila ang Black Cardinal. Oh, kani siya kaning duha. Black Cardinal gyapon eh pro red Congo. Oh. Oh, mas maayo mo ito ma-explain mi nimo kung Red Congo mo na gitawag. Oo. Unya kani. kani siya. Ang imong teman ang sa Black Cardinal ang pula ning dire petals gyapon. Oh. Nya ang red Congo ma'am, dili ki siya tanto pula, green pula mixing. Oh. Unya pula ra ang Nya mo yelo ni dire nya. Kani magud siya ma'am kay pag mo dagko ni siya kay di mo gud yelo ang iyang result pula. pula. Mo mix ang green og yelo. Pero kadtong nakita na nga Blue Cardinal lagi kay kanang kuan medyo mas lingin dili ang ani nga pointed. Oh, tulo lagi na sila kabuok. Oh. Ano sila? Mao di ay. Talinis, kini talinis on. Kalinis man eh. Di, lain tong Black Cardinal, no? Ha? Lain tong Black Cardinal, no? Tulo ka klase ang Black Cardinal. Mm. Abi ko groho kong guni. Kani may roho Congo. Kani. Abi ko kani. Ay, makalibog. Oy. Sabi na kanang darker na medyo lapad ang ano niya bitaw, yung lapad ang ano niya bitaw. Wala pa dili nga ni ba. Kanang murag tabako bitaw. Murag dark pod ang ingana niya ba? Dark siya. Dark siya nga pagka Isa siya ang kato. Black Cardinal. Ayun, nanto. Meron pala doon. Groho Congo. Ayun. Congo na ma'am. Ayun. Ay, may hukot sila oh. Sama na. Kani Black Cardinal ginakni. Sa tawa ang gibubutan. Itong sa Mayana gamay kay sa ng City Mill. Hoy, Yung jugo grabe naman sila maligya. Uy, Lain pod yung palingin naman patulis man to. wala gyud dili man ni maoy atong gipangita. Ang Black Cardinal na mong gipangita kanang murag tabako nga ing ana ra. gamay. Ing ana ang Lain dahil kuan, ang iyang dahon ba dili talaga. Ang ilaha ganing prayer plant dito, ma'am. Tag 2.5. Yeah. How come sa daplin tag 500 doon na? Grabe ingon ko nga. Hindi rin pa ni mayana mo. Kung may lami dahil sa Bukid pa na. Mas may pa tong mga Carmen. layo pa Oo. Suway ba sa Carmen? Kay kana sa Carmen na nang baligyan barbecue, iya gyud ang tanom. Ang taga Mayana na anak mo palit niya. Kanang naay barbecue nang highway ng Carmen. Barato ra kayo. Nay ang Black Cardinal na daghan siya. Gamay to yung Black Cardinal pang Dito sa Mayana, ma'am. Monstera nila inanay klase, lalaki monstera magyapon ni. Inanay kada ko pila ila 15. Pila kung palit ani 100. lagi. Grabe. Tama ko ani, Miss 50. Carmen. Oo. Di palit na us daw. Ay pati 100 yan. Ay inani no, tanawi lang kaang dayo. amo na kana nay bustot sa tunga. Nanay, variegated na siya. Natural man yung tricolor. Natural ni siya. Variegated. Ano may variegated? Kani nag-fade. Variegated tricolor na siya. Kalawar ko na yung petals, oh. Muna yung variegated. Kita man. Oh, kini, talawa, i-compare siya. Lagi Lahi ba siya? Oh. Naglingin ang iyang kuan lagi no. Oh, lingino ni siya. Muna ang natural yun. Napag-iisa ni ma'am, nga katong dianin ho, gibutang, oh. Tawa Nya na. saan naman? Ngerian magpare. Natos pare. Virginan sa pare, oy, may batasan.
Hilig man gud sila. Nalaman ko ani ko ay lain kay hana kita ka di ba isa? Ay, ito may nabakante. Oo. Oo, lagi kita na wala man. Sinala. Wala na. Makuha na. O yang nakuha gini ni isa. Dadan lang dana duha ma'am kasi balik kuha na ko. Makuha na pos pare. Katong tricolor dito. Mo ba? Kato ba? Kari ba? Kada isa di gina ka tricolor gamay pa. Mo ba? Gwapo ito nyo ha, oy. Nadagat na tayo, oh. Oh. Gwapo ang pwesto nyo, oy. Nice kayo. Dito? Yasa ba di mo nang daghan. Baka manyak man kung tanom, oy. Baka manyak ang tanom, oy. Parang ingon nila ako. Naon sa man kawin na manyak naman. Mga manyak ang tanom pala nga. Ano, niya di na ako mapalit. Di ko katog. Oh, yun ka, natin ka. Unsa nakatog ka? Grabe ni mo naman pita ko ani ma'am, wa pag mauso ang lumba pamalit ba. Ignorante kay ko ani pamalit. Ingon ko nga, unsa ko ng mga talanuna oy, pero giganahan ko og tan-aw. Ako lagi sing gilagaan niya karon nga nagkumbati na ko nga. Uy mo din yung mga ngalan ana di ay. Ako jud wa uwi. Sandugo. Oh. Pero kanini amang pila kong palit sa plaza na may pagkaini. 1.8 unya. Kuan siya kanang barato pa dito sa una gyud. Barato. Oh, Mga good. 2016 to ba 17. Sauna, barato pa. Dugay na gud kayo. No? Oh, pila naman eh. Delikado, gingan na. Wala. Ginog na nung ko. Ito. Pila bitaw ni ma'am? Napay doble ang ano, oh. Dua na ang ano, dua ka po, di na isa, oh. Sana, oh. Kani. Oo. Dili na ko na Ano ikata. yun? Dili. Ko pang ipasa. Oo. Naisaha siya. Oo. Ano, doble sa agad, oh. Kana na lang, buyura dayon. Pila, Buyura dayon. pila man na, ma'am? Nogon mo no eh. Papaari mo so. Dili nilahi ni siya. Ano? Ay, daghan na, napaisaha diya, mutubo na po daw. Milyon na din eh. Milyon na ni. Isaha na, oh. Nani saha. Oo, Nana sa ano, sarap ma'am nana sa mga magawas na siya, oh. Ako mo nang singi. Please. Kanina lang ako. Tagot. No, pila naman naman. Pila mo, first time lang kung nakaari dire. Lain na pag di ko ni mo pabit-biton no. Dili na katog ni guli. Ito no. Pila man naman. Ah, Patuig na ba na ako. sagdi lang ng tuig daghan pa magkakain. Napadiya, oh, yung ano, variegated. Isa ra gid akong barigid. Oh. Nice kaya mong variegated. Oh. Saha na ra ba? Okay lang naman na. Asa na ni mong daghan 1 2 3 oh tulo. Oh ikaw upat Ay, na. variegated pa diya. Napadiya, oh. Napadiya diya, oh. Kanang taas, oh. Sana, oh. Oh napa di. Oo, kana, tricolor, yapon na, oh. Kana, oh. Lagi. May daghan. Wapa gid ni ma'am. Ha? Kuwari kay wa ko Wapa gid na. Wapa gid na nga tricolor. Uy, Ginoo. Daghan man kag nagsaha na dito ngay kuan milyon na kita mi. Oh, pikas. Daghan pagtanom dito. Gana pa. Oh, nay daghan. Nice. Ana kasulod gid mo dito no. Gipasahod mi. Inusara naman siya niya. Gatunga nga man skating ko. Dili lang gyud sa aron sa ako. Kabalo po sila nga ang bombastic bitaw tag 500. Sila ingon to ka kini ma tag 500 apilo na ni. Dai bombastic ato siyang dako na. Ipalabay ni Markley. Pila ko na imong baligya ni. Ano Wala ni sir. May baka ni. Atong duha ka Black Cardinal nga Red Congo. Ako lang gipresyohan og 3 nya. Ingon ko kun duha, yatad ko sila 5. Patay. Kini pila may presyo, pila may presyohan ni.
Usa man nakabuo. Ano iyahang gusto? Dali na ako na ikabligya sa kay ni ko na bitaw. Ay, oo, nanay sa na. Ako sa anak kay ano. Mm. Pero hapit na ba po ni ma'am? Oh, hapit Oo na. na raw, hinggil it na. Oo, ning gawas-gawas na. Sunod mga next month. Imo ni si Pakon. Mm. Abi ni mo upat ba yung sunod ana? Ya. Oh, si Pakon ni mo ni ma'am, imo na siya kanaon. Bike ni mo siya tisok. Upat ang anak. Mo ba? Upat siya kabuok. Di jud alkansi ani. Mo ba? Ning ani. Abi ko og inigkat nimo usara po. Dili, upat ang mo anak. Ay, mo danon. Ya imo dito siya si Pakon ang upat. Una puti mo iana sa magkagkaan. Iana nimo. Upat na siya. Ako kay ignorante ko Pilmiro ba? Usa ko man ipag-transmit hindi pa nini masaha di ay. Nangutana jud ko unsaon. Pag ko ka experience. Gitudluan ko nila nga. Luto naman niyang gamot, ala ikat na siya diha. Ibalik pag tusok to siya pag mugil-it. After pag balik sipag-sipagan niya ana. Ay pa ko, mutunto dito. Oo. Yan, nabili yung tricolor. Tapos yung rojo Congo na dalawa. Yan. Say nga ni mo, ma'am? DC. Daisy. Oh, figurasyon. Okay. Si Ma'am Daisy ang tagiyan ni. Wasi angay ko inani tamnan nimo gagmay nga kuan. Kaang. Kana ando ha. Oh. Kani o kani. Salamat kayo. Videohan ako sila. Diara. Ato mo sa YouTube. YouTuber ko, ma'am. YouTuber ko. Pag-subscribe, ha? Oo. Pag-subscribe mo niya. Kang Ma'am Daisy. Ayan. Sige. Thank you. Nice kayo lang mga tanong mo. Si Ma'am Pod. Say nga ni mo, ma'am. Inday. Si Ma'am Inday. O sige, suruyan ka na mo. Thank you kayo, ma'am. Ha? Natin pwesto nila ba? Oo. Salamat kayo, ma'am. So kind of you, ma'am. Thank you. Naistorbo ang tulog ni Ma'am Days. Kailangan mo ikampay suna.